matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Martes, Pitsa 23 ni buwan sa Setyembre ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Noni B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, Iligan, top 3 sa Smart Cities Pitch Love sa Southeast Asia. Tulo ka barko sa Philippine Navy midunggo sa pantalan sa Iligan alang sa Show the Flag mission. Sa kauluhan, super typhoon nga Nando naglandfall sa Kalayan, Cagayan. 14 ka mga flights kanselado tungod sa epekto sa super typhoon nga Nando. Kasong sedisyon o pagsupak sa anti-terrorism law ang ipasaka batok sa mga nalambigit sa kagubot nga kilos protesta. Sa gawa sa nasod, pinakatigulang nga mami na diskubrihan sa mga dapit sa Southeast Asia. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Korte Suprema sa India gipangayuan og tubag ang 9 ka estado batok sa pagpatuman sa anti-conversion law. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gikumpirmar ni City Administrator Darwin Manubag atol sa regular flag raising ceremony nga ang Iligan nasulod sa top 3 nga mga syudad sa Southeast Asia sa Smart Cities Pitch Love sa Kuala Lumpur. Ang focus sa pitch mao ang paghiusa sa climate, health og AI aron makamugna og mga modelo nga makatagna og makapaayo sa urban resilience. Ang Iligan gikatakda nga mamahimong unang mid-size nga syudad sa Pilipinas nga mogamit og AI-powered climate health digital twin aron matagna ang mga grabing panahon og maminusan ang mga risgo sa panglawas. Kini makadugang sa Iligan Smart City Command Center Initiative sa pakignamayayong sa Singapore International Foundation. Ang digital twin sa Iligan makahimo og data-driven policymaking og sayo nga sistema sa pagpahimangno. Gikon nagpasalamat si Manubag kang Mayor Frederick Siao og sa kaabag nini sama ni Dr. Charles Marquez, Dr. Glenn Manarpaak og DOST Yusek Sanso Maburang sa suporta nga gihatag. Gipaabot nga mobisita sa Iligan karong Oktubre 8 ang mga representante gikan sa Singapore alang sa Iligan Smart Gov Confab 2025 sa usa ka proyekto sa DILG, DOST, DTI, DICT ug Minda kabahin na usab sa Iligan Asian Smart Cities Network. Gi-welcome sa Western Mindanao Naval Command LGU Iligan nga gipanguluhan ni Iligan City Mayor Frederick Siao ug ubang partner stakeholders sa arrival ceremonies ang mga barko sa BRP Miguel Malvar, BRP Tomas Campo o BRP Albert Mahini. Gibutyag ni Captain Paul Hitsanova, commanding officer sa BRP Miguel Malvar, nga ilang ipakita sa katawhan ang kapabilidad sa bag-ong barko o mapadol sa katawhan. Sumala pa usab ni Captain Hilarion Sisista sa Western Mindanao Naval Command ang pagbisita sa mga barko kabahin sa mga paningkamot nga luwas
ang kadagatan, labaw na ang Northern Mindanao og masanta ang mga krimen. Human sa seremonya gihimo ang seaboard tour diin ang mga bisita gisuginlan sa mga function o kapabilidad sa mga barko. Samtang gidapit sa Iliganon nga si Commanding Officer Louie Tuong sa barko nga BRP Albert Mahini ang katawhan nga bisitahon ang mga barko sa Philippine Navy nga nidunggo sa pantalan sa Iligan. Gipahibalo ni Commander Tuong nga lakip sa kalihukan sa Philippine Navy dinhi sa Iligan ang tree planting. Sa kauluhan, gihapak sa kusog nga hangin nga adunay dalang mga pag-ulan ang dakong bahin sa Northern Luzon. Mga alas 3 sa hapon kagahapon adlaw, Setyembre 22, nahitabo ang paglandfall sa super typhoon nga nando sa Panuitan Island, sakop sa Kalayan sa Cagayan. Ang pag-igo sa mata sa nasong bagyo sa lugar mao ang gilauman nga magdala og grabe nga mga pag-ulan, kusog nga hangin og peligroso nga kondisyon sa mga sikbit nga komunidad. Bisan ang balod sa kadagatan ang nagpakita usab og kapeligroso nga sitwasyon. Gipahimangnuan ang tanang mga residente sa lugar, ilabi na sa mga lugar nga gipailalom sa storm signals nga padayon nga magmonitor sa mga abiso gikan sa DOST Pag-asa ug lokal nga otoridad aron masiguro nga makalikay sa mga kadaot. Magpabiling alerto og mangandam sa posibleng pagpabakwit, pagbaha og uban pang epekto sa naasoyng bagyo. Gianunsyo sa Civil Aviation Authority of the Philippines (CAAP) kagapong adlaw ang pagkanselar sa 14 ka mga domestic flights tungod sa daotang dagan sa panahon alas kon dala sa super typhoon nga nando. Sumala pa sa CAAP, usa ka airline company ang nagkanselar sa napulo ka biyahe sa Ninoy Aquino International Airport paingon og gikan sa Lawag, Basco, Tugigaraw, Kawayan og duha ka biyahe pa sa Clark International Airport paingon og gikan usab sa Basco, samtang kanselado usab ang duha ka biyahe pa sa usa ka airline company sa naiya paingon o pabalik sa Lawag. Kompletong detalye sa mga kanseladong flights ang Philippine Airlines Manila to Lawag and vice versa, Clark to Basco vice versa, Manila to Basco vice versa, Manila to Kawayan vice versa, Manila to Tugigaraw and vice versa. Sa Cebu Pacific, Manila to Lawag vice versa. Gibanabanang 700 ka mga pasahero ang naapektuhan sa mga kanselasyon. Naghatag na og tabang ang Vision personnel alang sa rebooking, refund, pagkuha og bagahe og seguridad sa mga apektadong pasahero. Isip pagpangandam, nagsugod usab nga mag-install og typhoon shutters ang pamunuan sa Basco Airport sa Batanes aron maprotektahan ang mga glass panel, pultahan og ubang pangbahin sa terminal. Gisiguro sa CAAP nga makiktambayayong kini sa State Weather Bureau, mga lokal nga kagamhanan og sa Disaster Risk Reduction Offices aron masiguro nga andam ang tanang pasilidad sa kalangitan sa pagkusukoso sa bagyo og posibleng dugang pang flight cancellations. Posibleng magatubang sa kasong sedition ang mga individual nga nalambigit sa kagubot nga kilos protestas Maynila. Kini mao ang gibutyang ni DILG Secretary John Vic Remulla kalabot sa mga naarestong mga individual o gihuptan na karon sa Manila Police District o gipailalom sa interogasyon. Mihangi usab si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro kang Secretary Remulla og Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates nga pagatunan kung mamahimo bang kasuhan og inciting to sedition si kanhi Ilocos Sur Governor Chavit Singson nga nag-awhag sumala pa siya sa mga kabataan aron mosalmot sa protesta. Sumala pa kang Castro gipang-agni ni Singson ang mga kabataan nga dili manulod sa eskwelahan aron mokuyog sa mga kilos protesta og giawhagan panini ang mga ginikanan nga tugutan ang ilang mga anak nga mo barog alang sa usa ka revolusyon batok sa korupsyon. Gisulti ni Castro nga gusto sa presidente nga masilutan ang tanang nalambigit sa kagubot sa kilos protesta sa pipila ka mga parte sa Metro Manila nga nisangpot sa pagpamunal batok sa mga pulis ug sibilyan. Sumala pa kang Acting PNP Chief Nartates posible usab nga mo resulta
sa pagpasaka og kasong terorismo o pagsupak sa Anti-Terrorism Act ang mga nagpaluyo sa kagubot sa naasoyng kalihukan. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nakalutan sa mga eksperto ang giingong pinakatigulang nga bukog sa mga mami sa rehiyon sa Southeast Asia nga nalubong sa nasod lugar sulod sa 12,000 katuig na ang nakalabay. Kini gipagawas sa pagtuon diin gikumpirmar sa mga eksperto nga adunay nakalutan nga mga mami remains sa Vietnam, Laos, Indonesia, Malaysia, Thailand ug Pilipinas. Sumala pa sa pagtuon ang mga bukog nga nakalutan gikan mismo sa mga miyembro sa Hunter-Gatherer Society sa rehiyon o niabot sa mummification process pinagi sa dugay nga exposure sa kainit. Aya kini na diskubrihan ang pinakadaan nga mami nga nakalutan gikan sa mga nasod nga Chile ug Peru. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gipangayuan sa Korte Suprema sa nasod sa India ang siyam ka estado tungod sa mga hagit nga adunay dili makatarunganon nga pagpatuman sa anti-conversion law. Ang naasoy mga estado mao ang mga Chhattisgarh, Gujarat, Hirayan, Madhya Pradesh, Jharkhand, Karnataka, Madhya Pradesh, Uttarakhand o Uttar Pradesh. Ang naasoy mga estado gi-question sa mga petisyoner tungod sa rason nga gigamit ang naasoy balaod aron nga makahimo og pagpangluto sa mga Kristohanon. Gilauman sa mga Kristohanon nga matagaan og pagduda ang katuyuan sa naasoy pagpatuman sa naasoy balaod. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang bagyo kon ang mata sa bagyo sa super typhoon nga Nando gibanaban nga nakini may mutang sa gilayong 240 km sa West Calayan, Cagayan. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 185 km matag oras nga adunay pakuso-kuso nga 230 km matag oras. Nag-irog kini sa westward sa gikusgon nga 20 km matag oras. Samtang ang hangin habagat og localized thunderstorm paday makaapektar sa Luzon, Visayas ug dinhi sa Mindanao. Ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Batanes, Babuyan Islands, ubang bahin sa Ilocos Region, ubang bahin sa Cordillera Administrative Region, ubang bahin sa Cagayan Valley, Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Metro Manila, Mimaropa, Calabarzon, ubang bahin sa Central Luzon, ubang bahin sa nasod nga Pilipinon, makasinati paghapon sa manag-umon nga kalangitan karong adlaw. Inobanan sa patak-patak ka mga pag-ulan kini epekto sa bagyong Nando og sa hangin habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 29 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:45 ug mosahop unya sa alas 5:52 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya, Dunay B. Magpasalamat og mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.